Oh! Naripaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay lang yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gidi ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Gisiguro gid nila ni Sixto ug Roger ang ilang kinaugan sa piniliay. Kay nakikita man sila sa mga opisyal sa eleksyon aron oferan og milyon. Nanggawa sa mga opisyal nga mapahiyumon ug malakra ang katagbawan diha silang dagway. Sa katapusang adlaw sa kampanya, wa na sa mailhin nila ni Sixto ug Roger si Alan nga nagtakuban pagkatiguang. Tuod man, nangharos ang slate nila ni Sixto ug Roger o gilampaso ang ilang kaatbang sa piniliay. Apan ang wa mahimuot, mao sila si Teresa ug Bibit sa nahimong resulta sa eleksyon. Unya, nakita silang tulo si Sixto ug Roger ug Leo. Dako na yung kantidad og kwarta ang naggasto sa amahan ug anak. Gusto nila ni Sixto ug Roger nga mabawi ang dako nilang naggasto. Mga higala, niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Cain! Palihukon na nako ang among mga tulisan aron mabawi dayon ang naiban nga kwarta o kinahanglan sunod-sunod nga tulis, Leo. Suggestion lang nga ako, Leo. Nahibaw ko nga maayo kay kaani. Pero isulti lang nako ni aron sa pagsiguro. Ingon ani ang gusto na kong mahitabo. Mag-una ang laing hitabo aron nga magubot ang syudad. Sama sa usa, panagit. Doon na tayo luna din sa syudad, Pasixto. Nagipuyan sa mga squatters. Nagplano na mangganita. Dugay na. Nga hinginglan nato ka ng mga tawhana. Kay wa, gyoy, mga silis ka nakapahimos sa maong luna, sa maong yuta. Sa atong pwesto, panining higayon na. Manglayas na kanang mga animal sa atong yuta. Dinhi sa syudad, Pasixto. Sunugon na to? Sunugon na to? Sunugon ba na to? Sunugon na to, Pasixto.
Daghan na muyo diha dapita. Daghang kabalayan nga gipangugbok diha dapita sa atong yuta. So, dakaw sa bunya ang sunog nga mahitabo nining syudad. While magsugod na ug kaon ang dakong kayo sa mga kabalayan, mulihok sabdayon ang tulis. Unsa man ko, Roger. 5 ka bangko ang kandidato nining maong tulis pa Sixto. Sila si Aljon ang mo-decide kung hain aning 5 ka mga bangko ang unahon ng tulis. Doon na mga plano ani kung unsaon sa pagtulis. Baba. Sunod nga tulis pa Sixto. Meaning, 3 ka bangko ang tulisan. Sa tulos ng kadlaw. Sa usalang kaadlaw. Gusto na ko magdungan gyud ang 3 ka tulis. Apan kung dili mada og dungan, basta anang adlaw 3 ka tulis gyud ang mahitabo. Kung ikaw na mahibaw, kung saan ni mong pagduwa-duwa ang puwersa sa kapulisan, Leo. Bye, Leo. Bye, Leo. Bye. Wapa ba sila, Aljon? Mauli na sila, Congressman! Pasunda sila dali sa conference, Aljon. Ubusing! Dali na, Pasisto. Aljon! Kumusta ka mo? Kumusta? Dapat itulog ka sa kinan mamut. Mga kauban gapon. Good. Ay, naguna na sila si Mayor Congressman's conference room. Aljon! Digoy! Bilibag na ko ni Boy. Guwapo man lang gihapon ka. Mura kang artista na. Dili ilang tulis. Sige mo. Galbugal. Sound mo sa conference room. Dali. Ako na isugat aring bagong nangabot. Lito na da! Bossing, Congressman. Lingkod mo, Aljon. Palingkura sila. Congratulations, Mayor. Congratulations, nagawa. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Tulo ka bangko ang inyong tulison. Bahinon sa musto ka grupo. Dunganon og tulis ang tulo ka bangko sa usalang kaadlaw. Ug sa samang oras. Aron magkabuang ang bisan kinsa katong nalang tubag o magkadawat sa alarma. Okay, Congressman. Patanawa mi sa inyong mga plano o i-explicar ang inyong mga plano sa tulo ka bangko. Jackie, ikaw mo igiila nga master kayo ani. Dugay nang nahuman ang mga plano aning maong bangkuha, dili ba? Dugay na, Busing. Dugay na. Gusto mi mamati nimo kung unsa nay nahimo nimong plano. Formal lang attire sa atong party. Parehas kitanan ng oras sa atong mga rilo aron magkadungan ang atong mga lihok sa oras nga isugod natong lihok sa alas 2:40 sa hapon. Meaning, 20 minutos ra sa dili pa ang party, magposte na daan ang mga lookout sa maong
mga bangko. Sa tulo ka mga bangko nga atong partihan, while ang musod sa party standby na sa sakinan. 15 minutes before sa party, manggawas ang moapil sa party gikan sa ilang mga sakinan uban sa tagduha-duha kakaugalingon natong mga kauban sa pagkasikyo nga nag-uniform na og si uniforme sa pagka-security guard og maoy mo disarma sa mga sikyo sa bangko dayon pulihan ang ilang mga pwesto unya dadon ang mga sikyo usod sa bangko nga ilang gigordyahan dayon declare og tulis. Ayaw mo kalimot. 20 minutes ang trabaho sa parte kung 20 minutes ang tulis. Unto palas 2:40 sa hapon magsugod ang trabaho. I repeat, 20 minutes. 20 minutes na yun ang parte. 20 minutes ang tulis. Kung mulapas na sa 20 minutos, nagpasabot na nga mapukot ug makopras na ang atong trabaho. Ug ang labing importante mao ang mga CCTV cameras nga gituyo pagpamutang sa gawas ug sa sud sa bangko. Maitaw ng mga timan anak, Jackie. Sila yun ay bahala kung sa nga di magamit. Dili magamit ang mga CCTV cameras. Oo, mga CCTV cameras. Salamat, Mayor. Kung mauna. Alright. Same as usual. Mga igsoon, way buhiyon kung may mubabag o musukol. Kutob sa mubabag o musukol, patyon. That clear? Yes, sir. Kanut lang. Mura man mga military sa akong nanabati. Ha? Pulos may mga ex-military, Mayor Sixto. Mga langit! John! Oh! Jackie Boy! John! O na kaya, Jackie Boy! Ay, sasapit na kumalimot. Busing. Mayor, Sixto. Unsa John? Wa sila'y dollar magamit ba? Saan mang dalar? Kwan, ipagamit nato sa tulo ka team leader sa matag team nga magpasangil nga magpasinsiyog dalar ngadto sa piso. Pa? Pila. Oo, bilang ikinang Pisan pila, Mayor Sixto, nga magamit sa to ka team leader. Ay, sige, magkuha ko. Magkuha. Aljon! Congressman, i-check ninyong temprano kung unsay mga armas nga gamito nila Jackie Boy. Okay, busing. Tana, Jackie Boy. excuse posing. Tana. Congressman, Jackie Boy. mo suggest ko pwede. Okay, Jackie Boy. Sulti. Lain na sa muntang armas sa mong gamiton. Papilias Jackie Boy Aljon. Okay, busing. Okay. Salamat kayo, busing. Thank you kayo, busing. Jackie, nakita ko busing. Flor? Okay, Flor. Okay, basta yan. Ikaw bahala. Okay, sige. Nana, Ay naman si Jackie Boy. namili mga armas. Pila mo na tanan, pasik. Tag $1,000. Tag $1,000 kada team leader. Mga langit.
ani Jackie Boy, busing. Kailangan ka din ng armasa, Jackie Boy. Ubay-ubay na magyugong nagi ang mga amo busing. Sa nagmaster sergeant pagko kaniadto sa military. Amo na kong general kaniadto wa agad ni mga armasa. Nadindiin ako dihang na dishonorable discharge ko sa serbisyo pero wa gyud ko makakita ani mga klase sa armas sa nahimo na nako mga amo. Grabe kaya ni sila busing oy. Urtiro naman ni Nestor ba ni? Sa Israel. Butayon. Samot na nas congressman. Samot na nga. Congressman ako siya. May victory party karong gabi, Jackie Boy. Enjoy mong maayo karong gabi. Ugmaan lang mo panlakaw aron sa final nga dry run ang tulo ka bangko nga inyong tulison. Kuha atong dollar, Aljon. Tuan ni Papa Sixto. Okay, busing. Di asab ko'y ako. Ipadadaw sa kong invitation card para sa victory party karong gabi. Mga tuta? Mga tukyod. Sigurado kong daghang tagbalitaan na. Mamauli una ta. Unya, hapita lang sa bunya ko sa bahay. Okay, tana. Daghang sasakyanan, Bet. Kanang tao, tis, oy. Kuha na lang daan diri ang mga stock shots, ha? Okay. Gabiha ka daghang tao, tis, oy. Tis? Bet, Kisa man mong kita na og mayo. dumdagyod ko anang tawanan na. Kanang taas ang buhok. Nag-ground classes. Nag-NBI cup. Nagbitay ang iyang media ID. Nagkaila ka niya? Ano pa mo ka makakita anak niya? Pero daghan na siyang mga kaila. Tungod man sa mga kagubot sa atong syudad. Dili kalikayan nga, bisan tagalaing lugar sa media, moanhi aron makakuha sa balita sa atong syudad. Magsiyaro na ko, tis, ha? Naghahan ng tao sa victory party. Kung mamuta na si Teresa, igna nga nagkailangan ta. Karoon pala yun. Tanawa nga sa kong bijahide. Pero ang importante, pagkuha og kaugalingon mong shots, anang mga tao nga nag-ukupar sa nagtupad ng mga labisa. Labi na anang usa, nagpirming ikastorya ni Roger. Okay, Pete. Okay lang. Pero ano mo dahil nagtawa na? Basta kuha ilig yun. Ayaw pa ibawa si Teresa. Kay para aturan ng duha. Lan, kikulbaan ko nagtanawa ng mga tawana. Jackie Boy! Jackie Boy! Marika! Tara, siguro ang kuha ka ng kitawag ni Roger kung Jackie Boy. Mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay. Ninigatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Direktor Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hesen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.